Ay mga ka Kingdom citizen, di na naata karon sa atong second day na to nga lesson diin hisgutan na to ang last na to nga topic mo ni ang title niya. So hisgutan na to nganong kingdom man, nganong dili man a group of people o nganong dili man kining ginatawag og a religious group, because igsoon heaven is a kingdom, dili sila a group of people o organization. They are not organization. So kingdom siya igsoon. So atong hisgutan ni karon nganong kingdom gyud, nganong dili man parehas sa ginahimo karon sa mga tao. So igsoon moadto ta didto sa pinaka tumong sa Ginoo sa sinugdan. Ingon siya dinhi sa Exodus chapter 19 verse 6. So akong gilista igsoon para makita nato din ato kining mahisgutan gayod unsay purpose sa Ginoo. When God give His command or give His word to His people, so katong iyang gitumong niya ug unsay purpose niya nganong naaning iyang balaod. So kay naa siya itumong igsoon. So atong nga basa karon sa Exodus chapter 19 verse 6, sa dihang si Moses nikuha siya ngadto sa balaod sa Dios. Niara ingon siya dinyo, and you will be my kingdom of priest. Ingon siya, my holy nation. This is the message you must give to the people of Israel. So kini sa igsoon, ang motivation sa Ginoo igsoon is gusto niya nga mahimo sila og usa ka gingharian sa mga pari, mga balaang katawhan ug balaang nasod. Nasod ang iyang gusto igsoon nga buuhon, dili a group of people lang kundi nasod gyud, nasod. So a kingdom is a nation. A kingdom is a country. So ato ning hisgutan karon igsoon kay Isaiah 9:6. Isaiah 9:6 niingon ang pulong din sa Ginoo, mo ni siya ang iprophesy ni Isaiah nga bata nga matao alang nini. Ingon siya dinhi, for a child is born to us, a son is given, the government will rest on his shoulder. Ingon siya din, he will be called, mo niyang pangalan, Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father. Ingon siya din Prince of Peace. His government and its peace will never end. He will rule with fairness and justice from the throne of his ancestor David for all eternity. The passionate commitment of the Lord of Heaven's army will make it happen. So ang motibo igsuon, ang purpose igsuon sa kining bata igsuon, mao ni siya iyang function. Siya ang mulingkod dito sa trono ni David, siya ang mo judge dito, mulingkod, mo hukom. Ug kining iyang pag-judge igsuon is fairness and justice. So katarong nga hukom ano siya. So ang gingon dito igsoon is government meaning ruler. So mao ni siya. So karon moadto na punta dito sa pagsugod ni John the Baptist kung unsa iyang confirmation maitungod ani kay kinahanglan nato ni siya makita igsoon. Kinahanglan nato siya makita kay ngano man ato pamatunayan karon unsay gustong tukuron sa Ginoo, unsay iyang gustong himuon. Ang chapter 2 chapter 3 sa verse 2 din na sa Matthew ato makita karon nga sa pagsugod ni Juan sa iyang pagpamulong dito na siya pulong igsoon nga iyang gisugdan. Ingon siya dinho, repent
of your sins and turn to God, for the kingdom of heaven is near. Near igsoon is, in another translation igsoon is arrive o miabot na. Muna kinahanglan ta maginulsol nga no igsoon kay kinahanglan usbon kining ato ang mga pangisip. So karon igsoon mao na siya ang bungad o start ni Juan. So karon matutak ang Jesus kay si Juan siya man ang giprophesy ni Isaiah ni Isaias nga si Elijah mo balik. Oo. So kini si Elijah maguna kini siya og singgit ingon didto nga apatagan ninyo ang mga buntot, abunuhi ang mga libaong, mao ni siya ang gingon didto may tungod sa maguna sa Mesiyas. So karon moadto ta sa panahon ni Mesiyas kung unsay pinakauna gyud niyang mensahe nga iyang giingon. Pero igsoon adto ta sa Matthew chapter 4 verse 17. Ingon siya motivation ni Jesus ba yun siya. From then on Jesus began to preach. So sinugdanan ingon siya din, repent of your sins and turn to God, for the kingdom of heaven is near. Meaning igsoon is arrive or coming na o naa na. So karon mao ni ang motibo ni Jesus sa iyang pag-adto dinhi. So mao na nga ato matud-an nga kingdom from the beginning sa Exodus sa pagkuha gyud sa Ginoo, even kang Abraham ningon siya, I will make your descendant a nation. Then hantod ning abot dito sa sunod-sunod na dito na niabot kang King Nabucodonosor, hanto dito na sunod-sunod, hanto ning abot sa time ni Jesus. So karon kung tan-aw na to dinha, why? Which is because mauna siya ang message gyud nga dapat natong masabtan. Then the question karon is ang atong second topic na to is ningon mo dinhi, what is kingdom? Now dinhi ta karon kingdom. What is kingdom? Mao ni siya ang atong sikan nga topic. So igsuon atong ipasabot igsuon. Mao ni siya meaning sa kingdom igsuon. Ingon siya. Kingdom is the governing influence of a king over his territory. Territory igsuon kanang iyang gipanagiya, impacting it with his personal will, purpose and intent. Ingon siya din na producing a culture, values, morals and lifestyle that reflect mag-reflect the king's desire. Then ang unsay kuan ni din ha, unsay iyang but pasabot, ingon siya din na nga and nature for his citizens. Ato pigson mao ni ang gingharian. Ang gingharian igsoon mao ni siya ang will, the kingdom of God nga iyang tukuron dinhi sa kalibutan. Mao ni siya ang will niya. What is kingdom? Kingdom is a country. Kingdom is a nation. Kingdom is a people of God gathering in a country. Dili just group. No, dili group. Because kung group lang na siya, ginatawag na siya organization, dili na siya kingdom. Kingdom is a nation. So like heaven igsoon is a place where God's throne there. So ang lugar nga diin tuangan to ang trono sa Dios. So kung gusto na mo puyo dito igsuon, because wala may tao di gusto matong langit no. Pero ang question karon, so mingon natin sayon kaayo is mingon ta kay John 14:6 pastor. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Yes, igsoon, correct. Because the words of the Lord, dili gina siya mistake. Always gina correct ang words ni Lord. So karon ang motivation na igsoon is naa na siya ang words sa Ginoo. Pero ang motivation igsoon is dili mag-create og grupo, but mag-create og citizen. Not membership, but citizenship. Citizenship igsoon is magpuyo sila sa isa ka nation, magpuyo sila sa isa ka lugar. So karon unsa ang kingdom igsoon? Unsa ang kingdom of God? Unsa ang kingdom of heaven? Of course, igsoon na siya ikaw galingon yang kultura mo. Bitag isugot na ito ginawa. What is kingdom? Kingdom is a governing influence of the king over his territory. So dapat ang
ang nature sa Ginoo mo mahitabo sa to. Ang iyang pamatasan, iyang kultura mo dapat nang nasa ato. The same siya giingon in the beginning, nga ingon siya nga we will put our image in man. So image igsoon is character. So dapat na ang behavior sa Ginoo sa ato. So mo na siya motibo, mo na siya purpose igsoon. So dili sa pag-promote sa bisan unsa kun dili tan-aw na to i-widen na ato atong mind, i-widen na to na siya nga dili na to i-push unsa dayon ang atong gusto kun dili tan-aw na to kung unsay gusto sa Ginoo nga nasa iyang pulong, unsay buot niya ipahitabo sa iyang pulong nganhi kanato because igsoon wala ta ana kana siyang concept bitaw sa gingharian because kingdom is a government igsoon. Meaning, nasa kaugalingon nga law, nasa kaugalingon nga culture, nasa kaugalingon nga moralidad, nasa kaugalingon nga mga kining ginatawag o behavior. So, like Jesus said, unsa man nato pagkasabot unsa man nato pagka-appreciate ana karon nga ning ingon siya nga love your enemy. Sa ato karon dinhi sa world na to, it's impossible to love the enemy without the help of the Lord. No? Amen? Tinood ba igsoon? Yes, tinood na siya. Tinood na siya nga it is impossible to do it because without the love of God, inani man ang premise igsoon. We cannot give something if we don't have. Tama? Kung wala ta nakabaton sa gugma nga gikan sa Dios, dili ta makadawat igsuon sa gugma nga ato pong ihatag sa uban because we don't have that. So, what is kingdom? Kingdom is a country ruled by a king. So, naa siya kaugalingon niya nga form of government. So, form of government dito igsoon is only the king ang masunod. Tama igsoon? Even tanaw na to ang pulong sa Dios. Yes, mao gina siyang nadin na ang hari ang masunod, dili ang tao. His law will be abided. Dili cooperation, not cooperation. We are not obligated to cooperate the law of the Lord, but we are obligated to obey it. Kay cooperation igsoon mahimo lang na nga mutuman ka kay okay pa sa imo pagpabot sa punto nga medyo dili na sukuhay na sa imong heart, you just reject at kay ngano man cooperation so wala ta gitawag sa Ginoo para mo cooperate siya kun dili matawag ta nga mo obey sa iya because we want to stay in His place. Even sa ato dinhi sa yuta igsoon, if we going to stay in the place of other people, so ang rule ana nga panimalay mo isundon. Amen. So disim na even ug ako mo dun ako'y kinahanglanon din sa imong panimalay. Kinahanglan nga mosunod ko sa imong balaod. Tama no? When Jesus said, "Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven." So wala tay laing sundon. So man nga sa kingdom igsoon, mao ni siya ang kingdom. Ang kingdom is walay ato. Ngano man kung doon naman tayo mabatunan kana gipiyal sa ato, dili kana atong panaghiya kundi gisaligan ta. So muni karon is a second day na to nga lesson nga unsay rin gingharian. Ang gingharian igsoon na ay nagbuot diha. Ang gingharian igsoon doon na siya kaugalingon nga balaod. So the form of government ang kingdom. So ang kingdom igsoon is only one absolute power. Isa lang ang ruler. Dili unlike sa ato karon dinhi sa country na to sa Philippines or any other country nga naay kining ginatawag nga democracy. No, it's same like religion, democracy. That's why religion dili gusto ang Ginoo sa religion because religion enforcing democracy. Democracy igsoon di na magsugod igsoon ang rebellion. Why? Naa siya'y right to do his own will. But in the kingdom of God, your will or your choice is to obey the will of the Lord. Una siyang kingdom igsoon. So nga dasig sa ato tanan nga kita nga nagtuo sa atong Ginoong Kristo even sa Christian world igsoon. Bugat-bugat nga pamulong igsoon but kung imong i-name igsoon ang major religion in the world malambigit ang Christian igsoon. Because Christian is a religion too. No? Sad statement, but it is true. So, unsa may angay natong himon karon igsoon? Religion, some not all part nga bad, kung napoy good.
But ang motivation nila is good. But kung di na ta nga man nakafocus igsuon sa atong religion, makwanta din ha kanang dili ta makakita diha og malinawon nga pangunahuna nga gikan dito sa Dios. Why religion is kanang tanan sila nag-claim sila nga sila ang tama o nag-claim sila nga superiority over other. So ang atong motibo karon igsoon, ato karong angay buhaton is kini. Ibig si Jesus nagtudloan ni o siya ang nagtudloan ni nga ang atong pangayon igsoon is ang iyang kingdom moabot dinhi sa ato ba. Dili kita moy at ang earth atong dalon sa langit, no. Kinanglan ang kingdom ni Lord moari dinhi sa yuta ug masugdan dinhi pagtuman ang ginatuman sa langit. So mao na siya motibo igsoon. So muna nga ginatawag kita igsoon nga kita ang kingdom of God. We are His influence na sa atua. So ang influensya sa hari na sa atua, ang iyang government na sa atua. Why? Because we are His temple. We are His people. So ingon gani siya unsa man matuod na, because He said, "You are the light of this world," meaning we are the representative of the King of heaven on earth. The kingdom of heaven is coming to earth. O mupuyo siya kanato nga iyahang mga piniling katawhan nga nagtuman sa iyahang pulong. Mo nibugat igsuon when the king said, "I do not know you." Matthew 7:21 bugat kayo na. They are the believer. They cast out demons, they speak in tongues, they heal sickness. That is the miraculous work of the Lord. But in front of the king said, "I do not know you." So, big question na igsoon because they claim that we are working miraculous thing in your name. We do such thing as a miracle in your name. So, they are using even the power of the kingdom of heaven. And saddest thing when the king said, "I do not know you." So monigsoon karon, not bashing any religion, dili pandaot sa ila, pero ani igsoon atong Tagalog gigayon sa atong kasing-kasing nga atong tan-awon ug unsay angay natong buhaton first kay ngano man. Ako lang isa kaingon, wala na tay konsepto about sa kingdom because we are born in the country called democracy. So opposite na siya igsoon sa kingdom principle and concept. Opposite na sila, magbangi na sila. Because dinhi sa kingdom of heaven, there's only one nga dapat ginaubi. Then diri karon sa democracy, everyone has a right. No. Dili man na pwede siging religious. We cannot question the law of the Lord. We cannot question His will. That's why igsoon, ako tikang ginahagit nga continue sa paminaw ani igsoon ug naakay kanang kuan ani kanang question igsoon, i-comment nang diha sa comment section igsoon ug karon pa kakita ni nga video or bago lang ka dinhi sa akong channel, ginaawhag tika nga i-smash na ato ang button din na sa atong subscribe kay para ma-notify tika for the next video. Kay ako nakita igsoon, akong ginakita ang kanang ako ang studio igsoon is ang mga viewer igsoon nga mga viewer nga nadin nga nag-play sa atong video is dili sila subscriber. So they are blessed. So kita nga mga subscriber din na salamat nga naa ka. So ubanta tun-an nato ning kababuton sa hari nga ato ang ginapangandoy nga mupuyo ta didto sa iyahang puloy-anan pohon. So manigsoon, God bless atong tanan, ang hari nga maoy ato ang gilauman nga nagluwas kanato, nga nagkuha kanato gikan sa kangitngit, magpanalangin kanatong tanan. Again, this is Apostle Jimbert Baryoga out. So up next lesson na to igsoon is makita nimo what is the purpose of Jesus to coming in this world. So akong ibutang ang title diha. So tanawa, be excited. Ayaw ni siya glaktawin ni para nga step by step makuha nimo unsay kababuton sa atong Ginoo, unsay gusto niya i-establish dinhi sa kalibutan. So bye bye. See you in the next video.